May buntag welcome gihapon sa atong daily devotional. Atong padayunon pagtuon ng ato ang niagi nga lesson no. Last time atong gitun-an ang pag-surrender nimo sa imong will ug sa imong plans ngadto sa Ginoo no. Karon pud atong tun-an kining Proverbs 11:14. Where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors, there is safety. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Now, isa sa pinaka-wise nimo nga buhaton sa imong kinabuhi, kung sigurista ka o di ka gusto ma-fail o nahadlok bitaw ka masakitan basing mapakiyas ka, basin mali ka og pili, isa sa pinaka-wise nimong buhaton is ang pagpangayo og advice. Dapat na kay mga advisors. Now, si King Solomon, the wisest king sa Bible, gani siyang pagka-wise gyud. Napaman gani siya mga advisors, napa siya mga counselors no. Gani isa sa source sa iyang knowledge ug sa iyang wisdom, of course ang Ginoo may naghatag no. Pero isa sa mga gigamit sa Ginoo is ang mga counselors ni King Solomon. Ingon pagidre siya din no. Where no counsel is, the people fall. Ang isa sa reason nga nung masipya tag himog desisyon tungod kay diretso maguta mo decide. Dili ta manguta nag-advise, dili ta mangutana sa mga tao nga nag-una diha, naka-experience din na. Usahay man gud tay feeling usahay nga kanabang sure na bitaw kay tas tanan. Ay gyud pag-rely sa feeling. Wala gyud constant sa kalibutan. Bisan gani ang pinaka murag sure na kayo tan-awon, masipyat pa man gani no, kadungog og news nga giplano na ang wedding no, during na gid sa wedding no, dako kay millions ang gasto sa wedding. On that day gid sa wedding, wala na dayon ang kasal. Liman ka na ha, na expected na kayo na mga bisita, na budget, na nasa simbahan, nakagaw na ang bride, nakasinina na ang groom, pero wa gyapon na dayon. Nay mabutang nga murag tuo na to sure na kastanan, pero dili gihapon kasaligan. Isa sa pinaka-wise nimong buhaton is pangayog advice. Ang Ginoo mohatag nimo wisdom man gud, usahay pinaagi sa mga laing tao, usahay sa imong mama o sa imong papa, o sa imong bakang kaila o higala nga nakaunaan na nga situation. Mo bitaw nang naatay mga advisor sa health, mo adto tag doktor, sa mga legal counsel, mo adto tag mga attorney, and sa mga uban pa nga mga concerns na gitay mga advisors. Biblical gina siya. Dili gud ka ka-survive nini nga kalibutan kung maningkamot ka sa imuhang kaugalingon lamang. Delikado na siya kung ikaw lang maningkamot sa imong kaugalingon, kay makapaboost na sa imong pride. Once taas kay kagarbo nga tao, taas po kag katagakan. Ingon pagid si King Solomon din but in the multitude of counselors. Now, multitude, dili lang isa, dili lang daghan gyud kayo, multitude gyud. So importante di ay nga nagyud kay mga counselors no. Bisan pagtaas na kang naabot, bisan pag siguro professor ka sa isa ka university or na kay taas nga posisyon sa gobyerno, i-consider gyud gihapon nimo naa gyud gihapon kay advisor. Di man kinahanglan maayo siya nga advisor bitaw. Kanang someone lang nga imong kaduulan ba nga mga ikag-advise before ka mo himog decision, i-consider sa gid imong mga friends, imong relatives, duula sa sila pangayo sa second opinion or mga third opinion before ka mo himo sa imong decision. Labi nagka na mga dinagko bitaw nga decision. Ingon si King Solomon, but in the multitude of counselors there is safety. So safety, safe kayo no. Kung gusto kag safe nga result, safe nga outcome, pangita yung mga counselors. Importante sa nga na kay mga advisor nga Kristohanon. Pili apod ang advisor. Ayaw tong advisor mga ikag-advise o sa ka-amigo or amiga nga kabalo ka nga guba po diyahang kinabuhi. Unsa po makatuna nimo sa iya no? Kung gusto ka manindot imong pamilya, pangitag tao nga nindot ang dagan sa iyang pamilya. Sunduga iyahang life and then mangutana ka sa iyang sistema sa puyo. Kung gusto ka dunay klarong direksyon nimong kinabuhi na kay maabot sa unahan, pangitag tao nga naa ginaabot sa unahan, di kay kanang barog lay maayo, formal lay maayo, hinapay lay maayo, storya ray nag-ayo no, pero walay naabot, walay na pamatud-an. Well, wa man ta nag-judge no, pero maging practical ta. Kana kay ingon ana ang naabot sa ilang kinabuhi, naa na sila na nga klase nga principle mo na nga
naabot nila na o gihatag na sa Ginoo ngadto nila. Now gihatag po na sa Ginoo ngadto nila para ma-share po na nga na nimo kung muduol ka sa ilaha og mga ikag advice. Importante gyud nga naa kay mga Kristohanon nga advisors nga before ka mohimog desisyon, nasa mo pray over nimo, nasa mo ampo para nimo, nasa mo ingon nga Brad, sis, mag-ampo sa ta before ka mohimog desisyon. Hinaut na kay nakatunan sa tong devotional karon, no? Na kay mga questions, ipangutana lang sa atong page, na kay pre-request, i-message lang sa ato ang page. Mga asa makadapit sa Pilipinas, nangita ba kag church kasimbahan, i-message lang ta, and then tagaan ti kag referral asa man kadapit sa Pilipinas. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Thank you Lord sa message nga imong gihatag namo Ginoo karong adlaw, nga Lord, importante kayo Ginoo nga naami mga advisors and counselors sa among life, knowing Ginoo nga sa kadaghang principle Lord og teaching sa kalibutan Ginoo, lisod kayo i-distinguish Lord unsay tinuod, pero Ginoo sa imong truth, sa imong wisdom, Lord, among gi-claim nga dili gid mi masaag. So Lord, tagay mig right person, right people Ginoo, right advisors Lord, nga kaduulan na mo Lord sa panahon nga maluyam mi, o Ginoo tagay mig mga Kristohanon nga mga higala aron Lord makaampo pud sila para namo. Pasayloa mi Lord sa mga sala nga nabuhat amahan, o i-bless ang tanang naghimo karon sa pag-ampo. In Jesus name, amen og amen.